Mga tindera og bulak duol sa Gaston Park ug St. Agustin Metropolitan Cathedral sa Cagayan de Oro City ang gibisita sa Task Force Demolition ug Barangay Council human nga nakalapas na sila sa sidewalk ordinance. Ani ang report ni Cyril Chavez. Gilibot sa mga personahe sa Task Force Demolition Group sa Cagayan de Oro City LGU ang mga flower vendor sa Barangay 1 sa Cagayan de Oro City. Tungod ilang naobserbahan ang paglapas kuno niini sa pulisiya nga ginapatuman. Sa mong inspeksyon, ilang napamatud-an kuno nga nanubra ang mga vendor sa ilang mga display. Subay sa ordinansa sa syudad, kinahanglan nga aduna gyapon sidewalk nga pwedeng maagian sa katawhan o dili dapat mulampas sa kalsada ang ilang display. Dahil ang mga tao nasa di naman makagi sidewalk, so nanas dalan mo agi. Ngunang kung dunay mag-right turn di agikan sa tulay paingon sa katedral, medyo maapikig ang pag-agi. Among nakahinabi ang mga tindera sa mga bulak ug sila mismo aminado sab sila sa ilang paglapas sa pulisiya nga ginapatuman sa LGU. Mga gahi mo kog ulog yun ni mga bulakan. Since pa yun sa pagsugod yun nako mao ginay problema diri sa barangay. Karon nagkasinabot non jud mi na namigi pirmahan nga hinluon jud dinhi wala nay magkuan mga stand kay tagaan mig multa. Bahad sa LGU nga masakpan pa kini pagbalik kung piskahon na ang ilang mga baligya. Ngako lang painumdum sa tanan no nga namaligya diya sa Daplin, namaligya tugutan nga ugon sa limit nga gihatag sa inyo palihog lang sunda kay lugar sayon para sa inyo kay dili ma-confiscate ang inyong baligya sayon sab sa enforcement unit kay dili na kinanglan nga hunungan pa ikarga. Kauban si Makoy Sempron sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa At Home with GMA Regional TV.